Glory and praise to our God, who alone gives light to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaasab kanin. Gisaulog karon sa atong simbahan ang pista ni San Gregorio, Santo Papa ug doktor sa simbahan. Gitawag ni siyag Saint Gregory the Great. Kay dako ni siyag nahimo para pagpalambo sa atong pagtuo, labi na gyud sa pag-convert sa mga non-Christians nga mahimong Christians ug ang kalinaw ug kahiusahan sa katawhan, labi na gyud didto dapit sa Europe ug sa Roma abot pa ngadto sa England. Usa ni siya ka inila, nabilong ni siya sa mga gitawag na to priestly family. Ang iya sang apuhan murag Santo Papa sadto, niyang iyang papag mama mga inila kayo, siya sad nahimo sang prefect of Rome at sa edad nga 30 anyos. Natawo ni siya 540 AD, namatay siya 604 AD. So, mga 63, 64 years old na ni siya. Namatay na. Ako hapit na ko mo 62. So, dool-dool na mamatay. Pero may ni siya kay the great man. Kita ani, wagi klaro. Muna atong iyampo, ang atong mga leader sa simbahan, magmalig-on untas pagtuo o maningkamot sa pagbag-o sa kalibutan, pinaagi sa maayong balita o sa mga doktrina nga Kristohanon, o ang ato mga leader sa gobyerno, labi na din sa atong nasod, magpakabana unta sa mga Diyos nung hiyas, labi na gyud sa hustisya, kaangayan o mahigugmaon sa pag-alagad sa mga kabus. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nga naghupay sa imong katawhan pinaagi sa pagpasaylo ug nagdumala kanila pinaagi sa paghigugma, ihatag ang Espiritu sa kinaadman nga imong gigamit aron pagpatunhay sa disiplina tungod sa pangama ni San Gregorio imong Papa, itugot nga gumikan sa pag-uswag diha sa kasantos sa ilang panon, madangat sa mga magbalantay ang kalipay nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen.
Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Gikan ni Pablo, apostol ni Kristo Jesus, tungod sa pagbuot sa Dios, o gikan ni Timoteo nga atong igsuon, alang sa katawhan sa Dios sa Colosas, nga mga buutang igsuon nato diha kang Kristo. Maghatag unta kaninyo grasya o kalinaw ang Dios nga atong amahan. Nagpasalamat kami kanunay sa Dios, ang amahan sa atong Ginoong Hesukristo, sa among pag-ampo alang kaninyo, kay nakabalita kami bahin sa inyong pagtuo kang Kristo Jesus og sa inyong paghigugma sa tanang katawhan sa Dios tungod sa paglaom nga gitagana kaninyo didto sa langit. Nasayran ninyo kini kaniadto sa dihang gisangyaw kaninyo ang matuod nga mensahe nga mao ang maayong balita. Miabot kini kaninyo ingon man sa tibuok kalibutan ug naghatag kinig bunga sama sa nahitabo diha kaninyo sukad sa pagkadungog ninyo sa grasya sa Dios ug pagkasayod sa matuod nga kinaiya niini. Nakat-una ninyo kini gikan ni Epafras, ang atong minahal nga katabang ug buutang alagad ni Kristo. Gisuginlan kami niya sa gugma nga gihatag kaninyo sa Espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nagasalig ako sa kayo sa Diyos, hangtod sa kahangturan. Nagasalig ako sa kayo sa Diyos, hangtod sa kahangturan. Ako sama sa usa ka buhi nga kahoy sa olibo, diha sa balay sa Dios. Nagasalig sa kaayo sa Dios, hangtod sa kahangturan. Nagasalig ako sa kaayo sa Dios, hangtod sa kahangturan. Pasalamatan ko ikaw kanunay, tungod sa tanan nga imong gihimo kanako. Isangyaw ko ang kaayo sa imong ngalan, at tubangan sa imong buotang mga alagad. Nagasalig ako sa kaayo sa Dios, hangtod sa kahangturan.
kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Mibiya si Jesus sa sinagoga ug niadto sa balay ni Simon. Niadtong higayuna gihilantan ang ugangang babayi ni Simon ug gisultihan nila si Jesus bahin kaniya. Miduol siya ug mibarog sa kiliran sa gihigdaan sa masakiton ug gipapahawa niya ang hilanat. Gihuwasan ang masakiton ug diha-diha mibangon siya ug misilbi kanila. Sa pagkasawumsong na ang tanan nga may mga higala nga masakiton sa nagkalain-laing balatian, midala kanila ngadto kang Hesus. Og iyang gitapion ang iyang mga kamot sa tagsa-tagsa og giayo niya silang tanan. Gikan sa daghang mga tao nanggula usab ang mga yawa nga nagsyagit, ikaw mao ang anak sa Dios. O gipinahan sila ni Hesus sa dili pagpanugilon kay nasayod man sila nga siya mao ang Mesiyas. Sa pagsubang sa adlaw mibiya si Hesus sa lungsod ug miadto sa usa ka dapit nga awaaw. Gipangita siya sa mga tao ug sa diha nga hikit-an na siya, ila siyang gipugngan sa paglakaw. Apan miingon siya kanila, kinahanglan nga magwali ako sa maayong balita sa gingharian sa Dios ngadto usab sa ubang mga lungsod, kay mauman kini ang tuyo sa Dios sa iyang pagpadala kanako. Busa nagwali siya sulod sa mga sinagoga sa Judea. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Si San Pablo nalipay nga naghatag og sulat ngadto sa taga Colosas kay iya kunong nadunggan nga pagkadungog nila sa maayong balita, gipuy-an nila ang paghigugma sa tanang katawhan. Importante kayo ni nga aspeto sa atong pagtuong Katoliko, kining paghigugma sa tanang katawhan. Lingiyay mong tupad, ina nahigugma kas tanan, pangutan-awa, ina ang tanan yun. Kinaiya sa gid ni Kristo. Kay siya may atong model. Kinaiya sa nis Ginoo kay gihigugma sa Dios ang kalibutan. Wa siya mingon kay gihigugma sa Dios ang Israelita, kay gihigugma sa Dios ang Katoliko, kay gihigugma sa Dios sa pamilan ang Europa, ang Espanya, ang Italia, dili. Ang gihigugma sa Dios ang kalibutan. Pasabot ana ang tibuok katawhan. Mao na kung dili ganita mahigugma sa tanang katawhan, mayawaan kita. Mayawaan gyud. Nya mosugod na ta aning pagkaisipan. Isipan ba kanang ang imo murag lahi ra ba ning pagkaisipan kay ang imo ako, ang ako. Murag inana ba? Okay ra tanang ang imo, ang ako. Nay uban mangawat yun, no? Tani karon ang kaning flood control, perti na nirong sikata kay ang para sa kaayuhan unta sa mga pobre og sa kaayuhan sa mga taong maapektuhan aning pagbaha, gikawat sa mga hakog nga mga leaders og mga contractors na manganiro yung bagong kanang pinakasikat ron sa mga contractors nga naay pila to 28 man to giingon pero 40 man kuno to kapin unta ang kanang porting mahalag sakyanan
giad to dayos Bureau of Customs, duha na lang kabuok ko nahibilin dito sa ilang parkingan, duha na lang kabuok ng lupad ng mga sakyanan. Ambot og naanod bakas baha. Basig na sa flood kay wa makontrol nila ang flood. Naanod siguro to. Ingon anak kamaro ang mga taong way gugma. Ang pinaka-worst yun kadang ang atong higugmaon, ang atong kaugalingon. Muna si Jesus, nagsuroy-suroy ra gyud siya, wa siya maghimog balay, wa siya maghimo og iyag yung kaugalingong kingdom. Ana, kanisad si San Gregorio, dato man kay ni sila, gamhanan kay iyang papa, ang iyang mga kaliwat, Santo Papa, mga obispo dito sa Roma. Pero siya, sa iyang pagka-bright kaayo, ka dakog ranggo, nahimo pang prefect of Rome, nipili siya nga mopuyo sa gitawag og monastic life. Nagmunghi siya. Nibiya siya sa kalibutan. Nga giordinahan siya pagkadikon, gisugo-sugo siya sa Santo Papa, alagad siya Santo Papa, paghusay ani mga conflicts, hangtod na himo gyud siyang Santo Papa. Murag wa ni siya moagi pagkapari, na ditso ni pagka Santo Papa. Nahiuban, nahimo ng kardinal, wa lang gyapon masanto Papa. Pero ambisyoso kay mahimong Santo Papa, makig-away pa sa mapili nga Santo Papa. Pero kani siya dikon, di tagid siya gusto, kay ganahan ra gyud siya sa monastic life. Pero gihimo man gyud siyang Santo Papa, iya sang gi-discharge ang iyang duties, mo nang nahimo siyang gitawag og the great doctor of the church. Aron paghusay sa tanang tao, ang iyang hunahuna, ang tanang katawhan magkahiusa. Although di gina siya mahitabo, hangtod na lang matapos ang kalibutan, dili na mahitabo nga magkausa gid ta kay naa man gyud mga buangon, hasta gani rong nanimba dinhi, nagsagol man gining buangon ug ang buutan, ambot pila ka kabuk buutan aning naglingkod, apil na ning nagbarog. Naa man gina mga buangog kabuutan, pero nindot lang unta na bisag naa na, bisag dili gyud ma-perfect 100% nga magkahiusa ta, at least kitang mga Katoliko ang atong gugma naas panaghiusa. Ug unsaon man aron magkahiusa, ang atong guiding principles mao gyud ang pulong sa Ginoo. Mo na gitawag og maayong balita. Ug unsa may pulong sa Ginoo, kani yung gugma, pag-alagad og pag-antos para sa usag-usa. Labi na gyud ang pagpuyo dihas kamatuoran. Kining kamatuoran usahay sakit biya sa dawaton, usahay sad masupo sa ta usahay. Karon lang bag-o na ay ni comment nako, Padre, di ba imong gi-announce pag hatag nimo sa imong gitawag og comprehensive report nga kanang napalit sa San Vicente Ferrer Parish na apil ng imong inuba, nganong gasigi pa makagdadaan na dihas Compostela nga naapil man na sa napalit sa San Vicente Ferrer Parish. Kanabitan mentality nga ang San Vicente Ferrer Parish lahi kaysa sa Compostela Parish. Di gina Katoliko ng panghuna-hunaa nga ang simbahan sa Compostela dili angayan nga mag-raise og funds para itabang sa laing parokya. Sa diha pa ko sa San Vicente Ferrer Parish, nitabang ta sa more than 20 parishes throughout the Philippines. More than 20 parishes. Nitabang ta sa Kapilinya di Fatima nga di man to nato project. Nitabang ta sa kang Bishop Chupilo Kamomot nga Thanksgiving sa iyang pagka-venerable ni raise tag funds dito sa San Vicente. Nagpasalamat lang sad ko nga kining taga Compostela nitabang sad ni didto sa San Vicente sa panahon nga didto pa ko. Karong ni anak ko dinhi, kamunay akong territorial parishioners, ang taga San Vicente na say akong online parishioners. Nga mo tong akong gitubag, akong giingnan, kanang inuba, ako nang naapil sa report, kay naapil man na og kapalit
practically ang tanan akong gisulob o tanan akong gigamit samtang dito pa ko sa San Vicente, pwede na kong ingnong napalit tungod sa San Vicente Ferrer Paris. Kaya ang akong mga kwartang gigamit, stipend o uban pa, tuwa mas tibuok parokya. Ana. Mo nang ningon ko ang kaning inuba naanis akungan kay ang desisyon ani gikan sa Pastoral Council o Finance Council, may desisyon sila nga pailisan tong akong multicab nga sakyanan kay basin ko nog mo-overheat, mo-tirik ko bisan asa daghan ra ba kog appointment sa layo-layo. Gusto sila nga kanang arang-arang nga sakyanan. Ngoto nga gipugos ko nila adtong palit nya ningon ko ako lang ni ipangan sa parokya sa ayaw pader dadana gani usa sa head sa Pastoral Council mao'y nihatag og partial payment ngadto sa Toyota. Ako lay partial pader sa down payment nya ikaw na lang sa monthly. 5 ka tuig jud kong ga monthly ana gikuha na ko gikan sa akong stipend nya tag 28 almost 28,000 kada buwan. Ana, amo nang gidaan ako dire. Nya niingon din siya nako pagbawas og text, ingon siya nga, "Aw, klaruha ba?" Nako pila kay natampo niya sa slot ani no. Interesado man kay siya nakapalit ba jud ni siya slot. Nay mga tawo ingon anak mga isipan kay tanan may kaayong muduki-duki basta kwarta nay hisgutan. Basta mga butang gani nga ma-acquire nila kusog kay sila musubay-subay ana pero padunita patabanga sa mutabang agi-agi lang ug mutabang man apay pakapinstorya daghan kayo pero pabawiag mga butang pagka kugihanang mamawi og mga butang di na mo'y kinaiya ni Kristo. Si Kristo giaksyon nagbawi sa taga Kolosas, gipangita siya samtang naglakaw siya dito, niingon ni sila, nangita nimo ang tanang tao, dinhi na lang ka. Ingon si Jesus dili na pwede. Muadto gyud ko sa tanan kutob sa kong maabot kay maunay akong misyon sa pag-anhis kalibutan. Kita sa mga igsoon, ang atong misyon maong paghigugma gyud sa tanang tao, ang pag-alagad sa tanang tao dito sa ako lang hisgutan ang sa San Vicente o sa akong gibuhat kay momao sa nay buhaton nato dinhi. Dito pa mi manghatag mig bugas hapit 5 ka kilo nga packed rice, hapit ka 4 kada tuig. Nya mag-average og 2,000 to 3,000 ka pamilya among tagaan. Why pili bisag unsa pay imong relihiyon nga tuwa didto? Nangayo sa mig mga balay. Wa say pili basta perting ngilaras imong balay among himuag balay nakahimo ta dito balay mga 151 ka balay dito. Why pili na although di sad mi mamugos og laeng kag tinuhuan nya moingon ka ay lang na katoliko man mo di lang ko magpaayo na akong balay di lang ko mudawat anang bugas di lang sad mi mo mamugos pero sus hastang laing tinuhuan kusog kay mo linya masoko pag dili taga ano wa man ko giapil sa lista kanisa usahay mga chapel leaders timan-an man sada nila ang kanang mga dili ba kayo active ba o dili gyud katoliko ay nagiapil kini na katoliko do ana mo nako amay la ayaw mo ana ha ayaw gyud mo ana kun lisod gyud kaayo mo na atong tagaan why pili kay ang gustos Ginoo higugmaon gyud ang tanan mo na pasalamat pud ko na ay mamalit na tog slot nga lain-lain sa tinuhuan. Mangabot pa ngadto sa parokya. Mangadto dito. Napay uban to mga pastors, magdapas sila mga kauban, magpa-picture nako nya moingon na yon. Padir namalit mig slot. Nako asa man mong parokya ha? Ay padir dili bitaw mi katoliko. Nako unsa man ang sa malingaw lamin nimo mo nang nibisita mo diri nako wala ka uwaw nako ani di mo katoliko. Sa dili ana adto kog mga restaurants mukalit lang na aditoy nangaon mo barog lag kalit magpa-picture nya inigingon ako asa di mong parokya ha sa di pader ko anmi ana no laig katoliko o laig tinuhuan ngano man di ta pwede maghigugmaay og lain mong tinuhuan di ta pwede magtinabangay og mag-alagaray og lain mong tinuhuan samot na gitang mga katoliko
Mao na hilas kaayo, laway kaayo, kung kitang mga Katoliko mismo mag-away-away ta tungod anang mga kwarta, tungod anang butang, mga isipan kay tas tanan. Gilingay mong tupad, na di ka isipan. Ingna ba? Anong naingon ana mo na? Tungod na kay giyawaan ta. Mao na si Kristo iyang gipapahawa ang mga yawa. Wa ra niya ayuha ang mga masakiton. Ang yawa iyang gipapahawa. Ang yawa sa kahakog, yawa sa garbo, yawa niya ng pagpakaron ingnon. Bright biya kay nang yawa mga igsoon. Kay bao biya nas kamatuoran. Mo bitan kabao silang mo twist sa kamatuoran. Gitawag siya Prince of Lies. Kay kamao siyang mamaka. Kay kahibaw siya unsay tinuod. Mo nang pagsulti nila, unsay imong sa tilang gingon sa tilang gisulti dire. Limot naman hinuon ko ato. Ento dapita. Niingon dire ang yawa. Ikaw mao ang anak sa Dios. Singgit sila nga tong Hesus ba? Ikaw mao ang anak sa Dios. Kita o matakhibaw. Kamo, siguro mo nga si Hesus anak sa Dios. Way klaro. Pero ang yawa, klaro kay nas yawa. Pero unsa may giingon ni Hesus? Og gipinahan sila ni Hesus sa dili pagpanugilon kay nasayod man sila nga siya mao ang Mesiyas. Nganong di man sila papasugilon ni Hesus kay ang yawa iyang itwist ang kamatuoran. Muna kon ang atong gisulti dili na gani mo'y atong gipuy-an mura na tagyawa. Kanang atong gisulti ba, ang atong nakatunan dili mo'y atong puy-an mura na tagyawa. Nakatawanan kayo ang atong mga lawmakers kasagaran mga lawbreakers. Asa ka mangita na ay mga play mahimong head sa atong ombudsman. Unya na ay daghang kaso or na ay kaso sa ombudsman. Ang naay kaso sa ombudsman, mga apply pagka-head sa ombudsman. Asa ka mangita ana, legislator og balaod, musupak sa Supreme Court nga desisyon nga ang Supreme Court mao'y tig-interpret sa balaod, siya tig-legislate, di ay tig-interpret. Ang interpretasyon sa tig-interpret, supakon sa legislator. Ang nganong ga-legislate mo magbalaod, nga inyo raman dayong supakon, di man day mo ganahan o i-apply ninyo. Nga naman, kay lagi ang nakatunan, dili mao'y gustong puy-an. Kamong mga asawa, ang inyong nakatunan, nga namana mo sa inyong bana tungod kay gihigog ma. Nya nisaad mo sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway og sa kapitos, sa sakit og sa maing panglawas. Mausad ang bana, mausad na gisaad. Kinsa dinhing mga asawaha nga wa gyud kayaw-yaw sa bana, ta sa kamot. Nato na, so good na. Kinsa dinhing banaha nga wa gyud masuko o wa gyud kayaw-yaw sa asawa, ta sa kamot. Na utrosan. Ug wa na gani misa, magsige din mo yango-ngo sa obispo, bisyap, tagain tao migmisa, tagain migmisa, padre, tagain migmisa. Kinsa ninyo dinhi ang wa gyud ka panglibak og pari, ta sa kamot. Nang wa gyud mo kalibak og pari ba? Hasta pari inyo pag yung iapil. Mao na ato untang puy-an ang atong nakatunan. Si Kristo nahibaw sa iyang misyon ang paghigugma sa tanan. Mo nang natawagin siya og Mesiyas, manluluwas, ug mosalig ta diha, mosunod ta ana. Matud pa sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag. Nagasalig ako sa kaayo sa Dios hangtod sa kahangturan. Ako bisan tuod hinay kayong halin sa atong slat,
nagsalig yung ko sa kaayos Ginoo hangtod sa kahangturan. Bahala naghangtod sa akong kamatayon magsikog baligyag slat. Ako gining himuon. Mo na amang halin, no? Pero kamo nga wa pa mo palit og mo palit mo ani nagsalig sad mo sa kaayo sa Dios hangtod sa kahangturan. Mo na update lang ang atong God's reward and complete elation or grace na natay halin nga 50,198 ka slots na apay 649,802 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Nya do na ni 70 slot challenge nga tag 7,165 na ang atong challenges nga nadawat. Nya ang atong Protection and Prosperity of Santiago de Compostela or PPSC ang atong halin niabot nag 13,086 ka slots, 86,914 pa ka slots ang available tag 100 pesos per slot. Nya do na ni 162 slot challenge nga tag 16,228 na sad ka challenges ang atong nadawat. So pakpakan nato ba adtong Domingo nagyaw-yaw ang pipilian nato ka mga kaigsuonan kay nilapok og maayo dinhing atong palibot tungod sa kaning lapok og sa uwan. Unang ako man tong gi-announce nga may untag na makadungog bisag mo abono lag anupog. So nanay ning text nako pader og maayo ang init karon amo na nang abunuhag anupog diha ang atong parking areas. Itong pakpakan. Ako ra bang gilingi-lingi karon wa para bay ni abono. So basin pa. Kasi pag di ni muuwan tibok semana makaabot gitong kuan. Nako palihog lang niya og kuan kana ganing ipison ana no. Nya og mabutang na ang mga abono nga anupog di na kayo mulapok, di na kay tanto mulapok. Basig ang sunod na sa nato anang ipadungog-dungog ang spalto na sad. Pero og naagi mga taong ingon ana bitaw kanindot ana nahigugma sa tanan ang atong LGU nagsuporta nato kita sad nagsuporta sa LGU ang atong Philippine government nagsuporta sa simbahan ang simbahan nagsuporta sad sa Philippine government mao nang nganong ato pa man ginang himuong isyu kanang separation of state and church nga sa pagtabang sa katawhan kinahanglan magitang maghiusa. Separation of state and church in terms of doctrine and kaning gitawag natog nature sa atong existence. Pero sa pagtabang, we are supposed to be collaborative or in collaboration. Mag-collaborate yun ang church o ang state. Muna dinis ato, salamat ko sa atong mayor, sa atong mga kapitan, sa atong kuan pagani, governor o uban pa mga matinabangon kay sa simbahan. Maapil pud ta dinhi. Kita sad kutob sa mahimo umulo nato ang atong katawhan nga mahimong mga maayong lumulupyo aron munindot sa dangatong gobyerno. Sundo nato kita mga Katoliko ang patakaran sa Katolikong simbahan wa gid ta tudloi aron mamakak, aron mangawat, aron maghinakog, aron magdinao. Wa ta tudloi ana sa atong simbahan. Puy ana natong mga Katoliko munindot ning atong nasod. Kanang mga Katoliko nga mga leader sa atong gobyerno gikan sa presidente hangtod sa barangay officials pagpuyo mo sa inyong Katoliko nga kinabuhi munindot ning atong nasod apan kung dili mo kapuyo sa Katolikong kinabuhi malusno gining atong nasod. That is our mission, that is our duties and responsibilities. Last na lang lingi sa imong tupad ing na sugod karon ing na ba magpuyo na gyud ko nga magsigig palit og slot. Dita. Ayala na magpuyo kong maalagaron. Ana ha. Sige, manindog na ta.
Mga igsoon, sama ni Kristo kita gitawag sa pagsangyaw sa maing balita sa atong mga kahuyangan, mudangop kita sa Dios ug moingon, Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang simbahan, mangita nga malingkawas ang mga tao, gikan sa bisan unsang makababag, sa ingon makadangat ang ebanghelyo, ngadto sa tanang tao sa atong panahon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang Ginoo maghatag og paglaom og kadasig ngadto sa gutom nga kalibutan, nga sa dili makiangayong paagi, nahikawan sa pagkaon, sa bisti o sa kagawasan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga sila nga nanag-anto sa kawalay paglaom ug kabalaka, makakaplag diha kang Kristo ug kasiguruan, kay siya man ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga sila nga nanag-anto sa mga balatian, diin ang pagkinabuhi, nahimong mabugat nga palasunon, makakitag kahulugan diha sa ilang mga pagsulay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga si Halangdong Chufilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga proyekto sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga nangamatay, makatagamtam na sa kalipay diha sa kabanhawan ni Hesus, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Makagagahom ug maluluyon nga amahan, dawata ang among mga pagampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo sa pangaman ni San Gregorio Santo Papa, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Unsay igasa ko kanimo, tungod sa imong kaayo. Giluwas mo ako gikan sa sala, ug kanunay imong gipakita sa kayong away sukod. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan,
alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ihatag kanamo ang pasaylo o Ginoo aron sa among pagpasidungog kang San Gregorio, magpulos kanamo kining gasa nga sa imong paghalad niini imong gihatagan o gahom sa pagpasaylo sa kasalanan sa tibuok kalibutan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Gregorio Papa, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo og busa uban sa panon sa mga anghel o mga santos. Nagadaig kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kaitasan. Daigo na nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kaitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngayon. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among Arsobispong Tigdumala ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ania nagsimba dinhi
ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manasa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Kordero sa Dios Na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan.
Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, tudloi pinaagi ni Kristo ang magtutudlo, sila nga imong gipakaon kang Kristo ang pan nga buhi, aron sa among paghandom kang San Gregorio, makakaton kami sa imong kamatuoran ug maghubad niini sa among kinabuhi diha sa gugma alang sa uban. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nung kaayo, ang goodness of God. Nya mulihok ra ni sa atong kinabuhi kun mahigugma gid ta sa tanang katawhan. Salamat sa nahigugma nato nga nagsigig padayog pamalit sa atong slots. Sige lang gitagpalit kada adlaw or kada semana or kada buwan. At least one slot, 100 pesos. Nya kay duha man ni ka slots, 200 pesos. So, osbunako ang atong grace nga slot, 100 pesos per slot. Nya naa ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Nya ang atong PPSC nga slot para dinis atong ongoing nga mga projects tag 100 pesos gyapon. Nya na ay 162 slot challenge nga tag 16,200 per challenge. Unsaon ganito pagpalit og slot? Una, pwede ninyong dadon dinhi sa atong sa opisina sa atong parokya dinhi sa Compostela. Nya madomingo na ata dihay lamisas gawas nga maoy atong kapalitan og slot plus sa atong opisina. Daghan mang tao. Pwede sa na ninyo ipadala sa atong mga bank accounts kining atong gipakita sa screen o niya
kining atong bank account nga naay San Vicente Ferrer Parish Paangan, soon to be closed na ni siya within this month. Ato ning i-close kay mag-open taglain nga account nga Compostela na sad ang iyang ngan. Pero kini akong personal pabayon pa ni. Or GCash, no? Sa GCash natong accounts, open pa rong amo mga GCash accounts. Ang ako nung GCash, dali ra ni mapuno, pero kaning ubang GCash, dugay pa sa ning mapuno. Mas mayo sa inyo dayong punon, aron nga dali ra sang mahurot, mao ni tanawa. Og sa kwarta padala, ang pinakaway limit, ang kwarta padala og kini mga bank accounts. Salamat kaayo. Unsa toy atong gibuhat kung mopalitag slot, atubangan sa Ginoo, magpalitag slot, ang S, naghimo ta og sakripisyo. Ang L, naghatag tag gugma. Ang O, naghatag tag offering. Unya dayon ang T, treasure in heaven. Nindot kay nas tanan, pakpakan na tog usab ang ato mga slaughters. Salamat kayo. Nya pahinomdom, padayon mog support sa atong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod. Ang atong subscribers mga 264,000 na ni. O niya, sige lang mo view, like, share ug subscribe aron nga bas ana mo kadaghan ang atong mapaambitan sa atong mga misa, mga homily ug maka-income sa tagamay. By the way, atong buwan sa Hulyo, ang atong income sa YouTube niabot og 197,000 kapin. So atong pakpakan ang YouTube, pagpaambit na rin nato, magamit nato ni sa atong mga charitable expenditures, makapuno-puno. Unya sa atong sementeryo, muhunong na kog announce ani sugod karong adlaw, pero kamong naglubong didto, please monitor sa inyong mga gipanglubong na habwaono na, coordinate dayon sa atong opisina. O katong renewhonon, coordinate sad sa atong opisina. Nya ang atong vigil sa Alliance of Two Hearts karong Biyernes, primerong Biyernes, magsugod ta sa 9 o'clock in the evening na ay confession o kaning rosary nya ikalas 10 opening mass, dayon mosunod ang mga offices, dayon ang alas 3 sa kadlawon dawn rosary, alas 4 sa kadlawon mao ang Santos nga misa, closing mass. Muna atong himuon. So salamat kaayo. Tong yampo nga maayo untang panahon nya madayon sa tong atong pag-abuno diri sa anupog sa palibot sa tong parking areas aron na di na kayo ta ma-suffer sa kalapok kun in kasog magmisa tag Domingo nga ting-uwan. Manindog tang tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaog sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.